and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagikaroon? Maukining sa kalalaki nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Jeffrey. Ba, Jeff, imuso. Dako na ikagdaog ron ba iton, kay nakigtagay man ka na ko. Ay, igo-igo na gud bay. Kuserte lang kay nakabuno nga kong manok. Uy, mo ba? Ano guna ay ho ko kabay na? Di hindi ka. Ay, nakatiman ko kung umabay, oy. O sa akong mga hayop. Nagsige man lang kagatiman na ng imong umbaog sa imong mga hayop, oy. Pagminyo na ko, no? Kisa mo siya kuminyuhan ba iton? Ginahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Huwag na may nabilin. Sa ato mga barkada, ikaw na lang yung wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga o gulitaw. Pero ikaw, wa bagay kay anak. Ayun, sao man nga. Huwag pa magid maabot ang swerte. O niya, musugot lang ka nga, maulitawang guwang ka. Aw, kung mo na ihatag sa Ginoo ng kubay, pilit lang na akong dawaton. Dili ko busugot ka hagtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma. Tiguang na ko, Jeffrey. Og di lang mahibaw-an mawa ko nining kalibutana. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Lisura sila ni ipabuhat ako maoy. Huna-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ng imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig, 46 na ko. Tiguang naging ko na. Ligod tingali mahitabong maminyo pa ko eh. Hey, wala man siya daga din sa amo. Maayo! Huh? Maayo! Kinsa man ron. Kanaugo na ko be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey. Kumusta? Kagwapa niya. Ay, nagkaila man lagi ka na ako. Kisa man day ka. Hala, no? Si Kuya baya. Wa na makailan ako. Kisa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala. Ikaw ni, Joy? Ako intaw ni Kuya. Uy, kadaga na gud mo. O gwapa pag yung kayo. Thank you, Kuya. Dili ba dito makagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ko naabotin his ato. Oh, mo ba? Eh, Tod, unsa rin ato ni mo? Mo palit unta kog utanon. Ingon man gud si Mama nga na ako no kay baligya nga utanon. Ah, naidaghan oy. Dali. Dali sa likod. Pagkuha, dali. Pila man niya? Pilagod taon. Dadaro na oy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. Ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy, di ito nga anak ni Tonyo ang nianhe ganina. O, ma? Kadagan na gud ato niya hitsuraan pag yun. Lagi, ma? May pag-imo tong pangasawon. Ma?
mama, oy. Bidyante, magigama. Wa ko magkumidya ni mo naunsa baya ka. Suwayig panguyab og musugot hala pa nga sawa. Ma, nausog ka, mura na tao nag-akong anak ko eh. Una, ana, ha? Ako pang barkadang amahan, anak. Ngano man di ay ha? Kana pa. Di na ko maproblema anak kay suod naman mo ni Tonyo. Ma, Suwayig pamisita karong gabi anak. Pasin di sugtun ka. may gabi ni mo diha, bay. May gabi sa diya bay. Ado yun dere. Sa man, tagay ta? Di las ako, bay. Uy, bilagro na nga, di ka mo inom. Unsam day ato ni Muron, nga, di magka mo inom. Kuan, lain ni akong tuyo ron, bay. Unsam man undan, ha? Kining kuan, bay ba? Kining... manginaot ko nga, unta, dili magubang atong panag-amigo ini, bay. Ha? Kayo unsam day ng imong tuyo, bay. Kuan, bay, kining... mamisita unta ko si mong anak, bay. Ha? Kana, kung dili ni mo ilain, bay. Aw, wala na problema, bay. Kay, ulitaw ka man, o daga sa dang akong anak. Kadiyot ha, kay akong tawgon si Joy. Salamat nga. Nakikatubang ka na ko, Joy. Unsa di mong toyo na ko, iya? Nahibaw ko nga dili ni angin akong buhaton kay layo kay ang gintang sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisig tiguang na ko. Nakagusto ko ni mo, Joy. Oh, kuya. Pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Di na unta ko angay mo bati ini kay idaran ako. Pero sa dihang nakita, taka, lahi kay akong ibati. Nalipay ko. Jeff. Joy, hatagil ko kikiyon. Ngayon pa matuod ako ni mo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wala kasugta sa akong anak, bay? O lagi, bay? O saman, tininood ko ng imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon, bay, di na gid mahitabong magbinuang kong babayo, eh. Sige lamay. Tabangan ti ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman yung kong nanguyab ni mo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pag yung taong kamaluoy na ko, Joy. Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko ni mo, mga sawa din ko ni mo. Oh, ha? Di na ba taong ko bata? Kung di mo lang kong sugton, mga sawa gyudahin ko ni mo. Sige. Pangatubang sa kumaginikanan. Ha? Tinuod ti, Joy? O lagi. Pangatubang na sa kumaginikanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy.
Kaswerte gid ako eh. Kay gawas nga gwapa nga akong asawa. Batanon pa gyud. Panggaalang gid ko, Jeff. Maura na akong kikinahanglan. Ay kabala ka, Joy. Buhaton ako ang tanan. Aron magmalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, na ako ibalita ni mo. Unsa man na, ha? Mabdos na ko, Jeff. Oh, tinuod ka na? Oo, lagi. Duha na kabuhan nga wako regla, ha? Kung mo na, hapit na rin ko mahimong amahan. Day, ang pingin na imong isaba ka. Kay gusto na yung tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Girigla ka? Oh, Jeff. Uy, abi pa na ko, maptos ka. Nagtuo man sa gani ko nga maptos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampo lagi ta nga makabaton ta og anak. Oh, nausa man ka. Da, gilaay ko aning kayong tanga, uy. Way lami ning puyo, ah. Oh, Joy. Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo. Pero hangtod karon ko ang kitay anak, uy. Sagdi lang ko, day. Sagdi lang. Maluoy na lagi na to ang Ginoo. Ug hatagan na taniyag anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. Og tugutin na lang kung muatog si Bugod. Aron mawasa din akong kalaay. Mag-usam sa ka dito. Muator ako sa kuiyaan. Mubakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo siya kaadlaw dito. Mga tulura tingali ko kaadlaw dito. Sige day. Pag-amping si mong pagbiyahe, ha? Hapit mo sa kasimanos ka sa paglarga ni Joy, pero huwag pa magiging siya mauli. Paano ka? Ako ning tawagan, be. Kumusta naman ka rin, Aday? Okay naman ko. Hapit na mong sa kasimanas kung siyang paglakaw. Kano sa amday ka mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsay di na mong pauli. Dili na ko mo balik ni mo kay tiguwang na ka. Oh, Joy. Basig nagtuogang nahigugma ko ni mo, Jeff. Gisugot ta lang ka o nagigminyo ko ni mo tungod sa kumang ginikanan. Nga nagsigigahangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa kay lami, uy. Kay tiguwang na ka. Joy. Ako pa ni mo, Jeffrey, no? Ayaw na paguna-una na ako. O kalimti na lang ko kay dili na gid mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Joy. When you say I miss the things you do, I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. Wa ko magtuo. Na makahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyos ako mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangandoy ko. No sa kahigayon ni Ana, mubalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namati ka man karon, niapay taong ko, nagpaabot paghihapon siyong pagbalik. Dinin lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad niya akong suwatampo. More power sa RMN.